Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niano sab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubus niyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ni ining laing hugna o segment karon sa tulumanon. Atong tutukan ang tingog sa atong simbahan. Kay sa magkadaghang higayon tungod sa panglingla nga buhaton sa amahan sa kangit-ngit, mahimong dili ang tingog sa simbahan maoy atong i-priority o ipaka numero 1 sa atong paghimo og mga desisyon. Sa magkadaghang higayon ang atong pilion ang ato lang kaugalingon nga desisyon o panghuna-huna. Nga kung atong huna-hunaon, nawala na sa kadtong giingon nato nga proseso o hanay ato na pong ipahinumdom nga sa higayon gani nga dili nato sundon ang proseso o hanay, dili gayod magkadimao ang atong panimuyo dinhi sa kalibutan.
o nang atong ipahinumdom nga sama sa lawas sa tao, kinahanglan ang mudikta mao gayud ang ulo, dili gayud ang tiil, dili gayud ang tiyan, dili gayud ang kamot. Kay ang trabaho sa kamot mao ra gyud ang buhat sa kamot, ug ang trabaho sa tiil mao ra pod ang iyang buhat, dili kay ang buhat sa ulo buhaton sa tiil. Buot pasabot, kay ang ulo naa man diha ang panghuna-huna, naa man diha ang konsensya, mao nga kinahanglan siya gayud mao'y magbuot. O gunya kinipong konsensya kung dili masayod, but pasabot dili ma-inform. But pasabot dili ba masayod og unsa ang tingog sa Dios, magpataka po ni gihapon usahay. Okay, mo nang kinahanglan ang konsensya ato pong pormahon. Kinahanglan masayod og asa, kinahanglan manguha og impormasyon. Kay kun ang konsensya pod o ang atong hunahuna manguha lang pod og kahibalo gikan ra pod sa bisan asa, gikan ra pod sa tao, o di ba ka basta kay bisan asa mukuha og impormasyon og kahibalo, magpataka lang pod siya gihapon og pili. Well, ang utok nining kalibutan but pasabot ang nasayod sa unsaon ning kalibutan, unsaon pagpuyo diri sa kalibutan, walay lain, mao ra pod ang gagama, mao ra pod ang creator, mao ra pod ang gahimo niining kalibutan, walay lain ang gitawag nato og Dios. Kaya ang labing nasayod unsaon paggamit ang usa ka butang, siyempre mao ra pod ang inventor, mao ra pod ang naghimo niini. Ang Dios man mao'y naghimo sa kalibutan, sa lagda sumaing pangisip, siya ra pod mao'y labing nasayod sa unsa may angayang buhaton dinhi sa kalibutan nga iyang gigama. Nagiunsa man pag pahibalo sa Dios ang iyang kabubuton. Mao na no, atong sublion pinaagi sa kanang gitawag nato sa in English og revelation o pagpadayag. Okay, mipadayag ang Dios pinaagi sa iyang mga propeta, no? Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2. O sa daang kasabutan pinaagi sa mga propeta, ug sa bag-ong kasabutan pinaagi sa iyang bugtong anak nga atong Ginoo, ang ikaduha pod no sa persona sa Dios, no, ang pulong, no, ang Dios nga nagpakatao, no, sumala diha sa Juan 1:1 ug 14. Ang atong Ginoong Jesucristo. Mao na nga si Kristo, kinahanglan atong patalinghogan, mao na nga nagkristohanon ta, no, kay ang tingog man ni Kristo mao man ang tingog sa Dios, mao man ang tingog sa Amahan. Ugunya kay naamay uban nga si Kristo atong paminahon, dili ng simbahan, dili pod mao, kay si Kristo nagingon man siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo, kinsa man ang mga apostol. Unya ang mga apostol iya mang gihimong simbahan, iya mang gihimong iyang katawhan, gihimo niyang iglesia o simbahan. O giyang gitahasan sa pagpanudlo sa pagtulunan sa Dios, sa tingog sa Dios, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ni wali ang maayong balita. O nang ginakinahanglan panaugon pa nato ang Dios nganuman. Kay ang Dios mismo mo'y nagbuot nga ang iyang pulong, ang iyang kabubuton atong masayran pinagi sa iyang simbahan. Mao man gani diya sa Lucas 10:16. Ang sigingon sa atong Ginoong Jesucristo, ang naminaw ninyo akong simbahan samarang naminaw kanako, ang wala minaw kaninyo samaraw sab nga wa minaw kanako. So timan-an nato ang hanay aning paghisayod nato sa kabubuton o sa tingog sa Dios, doon na gayoy protokol. Sa ato pa kung maingon ka karon, adi ko minaw simbahan kay kinahanglan ang Dios gyud may makikistorya nako, nawala na kasahan ay ana nung ano man. Kay ang hanay giproseso man sa Dios, iya mang gihimo nga dunay protokol kung gusto ta masayod sa iyang kabubuton. Kay naamang uban maingon nga, moto lang kuha ng Diyos kung siya gyud mismo mo'y manaog diri makikistorya nako. Kung kana mo imong pamaagi, nawala na kasahan ay.
Kaya di kang imong panghuna-huna, dili man mo sunod sa proseso, di man mo sunod sa hanay. Suway ragod kung kanang hanay sa imong lawas, ang imong tiyan mo'y padiktahon sa ulo, unsaon man aron, di gud magkadimao. O ang imo bang pagbati mo imong padiktahon sa ulo. Pag ana uy lami man to. Lami man tong droga. Mo man ay pamati sa lawas. Unya ang konsensya moingon nga dili kay makadaot na. Unya supag kunas tong pagtuo. Di man paminahon ang konsensya, ang pagbati man yun, ang lawas may paminahon. Amo to nga nag-adik-adik yun, nagdrugag yun. O diba, sulay, basta dili gali mo tuman sa proseso, sa kuan pa na, sa eskwelahan pa na, dili gali mo tuman sa instruction sa teacher, o sa test paper, unsay mahitabo, hagbong, hagba, diba? No, mauna nga, kung doon nagali mo ingon nga, di kumutuo sa simbahan, kanang tawhana, wala mo sunod sa proseso. Kay mo ingon man siya nga, mutuo lang ko, kung si Kristo gin mangunay ka na ko. Mauna ka na galing pagtulunan nga mo ingon nga, kuan ra gyud kanang makabaton lang tag personal nga relasyon sa Ginoong Hesukristo, igo na bisan nagdi na taminaw simbahan. Dili mo na mao. Kay ang protokol, ang hanay diri sa Biblia, ang hanay sa Dios nga siya mipadayag pinagi sa mga propeta sa daang kasabutan. Dahil sa bag-ong kasabutan, mipadayag siya pinagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Mo bitaw na nga mag-Kristiyano gitawag tag mga Kristiyanos. Then gitawag po tag Katoliko at tungod kay ang Kristyanismo buot man ipalukop ni Kristo sa tibuok kalibutan. Unya ato namang nasayra no sa miaging segment sa atong tulamanon nga gusto mo po ni Kristo nga ang iyang katawhan o ang iyang balay tawgon og alang sa tanang kanasuran no o universal o sa laing pulong Katolika, di ba? Mao na nga Kristyanismo at the same time Katolisismo. Mao na kanang uban bitaw mo ingon nga ang Kristyanismo kuno og Katolisismo dili na siya usa, dili na siya parehas, kana pod nawala po na sa insaktong panumduman, panghuna-huna kay ngano man. O sa logic lang, sa reasoning lang tanawa ragod, ang iglesia nga gitukod ni Kristo gihinganlan ni Obispo Ignacio ni adtong 110 AD og Katoliko. Therefore, usara di ay ang kapunungan o iglesia ang gitukod ni Kristo og Katoliko. Kay ang gihinganlan og Katoliko, ang iglesia ramon pod o katawhan ramon pod ni Kristo. Parehas sa pagtawag ni Simon og Pedro, naduha na ang pag-ila, no? Simon og Pedro, pero dili duha ka tawo si Simon og Pedro, usara gyud. So ingon ana pod. So kanang uban gali pod nawala na sa proseso kung moingon sila nga ang Kristyanismo kuno og Katolisismo dili parehas. Dili na mao. Kay si Kristo gani mo'y nagbuot nga ang Kristyanismo at the same time Katolisismo ngano man. Kay sa Marcos 11:17 wala ba siya moingon nga nganlan lang sa akong ngalan ang balay o kapunungan nga iyang gitukod. Wa man siya moingon. Ang iya galing giingon, di ba, na isulat man na nga paghinganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Nya unsa man na sa kanabang Griego diha sa buhat 9:31 kung atong i-cross reference, Catholis man na, Catholis sa Griego. Na unsa man na kung atong i-combine na mag-invento tag pulong kombinasyon kinat sila then Griego pod mo nang nilutaw ng pulong Katolika o Catholic, di ba? Wa may laing termino, wa manggoy laing termino nga naila sa tibuok kalibutan. Human ni adtong gipamulong ni Kristo sa Marcos 11:17 nga pagahinganlan kinig of all nations o alang sa tanang kanasuran. Wa may laing unang pulong nga nahimong ilado nga ang kahulugan alang sa tanang kanasuran. Kadto ramang gi-invento ni Obispo Ignacio ni adtong 110 AD. O katong Katolika. Ubot pasabot alang sa tanang kanasuran. So natuman tong giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga pagtaugon kinig alang sa tanang kanasuran. But pasabot kung tuman ta sa hanay, ang conscience ma-inform na gali, masayod ang konsensya nga ang kinahanglan diayng tuhuan na to ang simbahan labaw sa tanan. Siya diay maoy himuon na tong final arbiter, dili diay ang Supreme Court sa tao, gobyerno sa tao. Diha kabiritas kay bulog yung kuron, naminaw ron, labi na nga kana galing mga politiko nga
ang ilang priority ang kanang gobyerno ras tao, di gyud mo tuoan niya itong gipadayag diri. Kay gani dunay mga kanang mga unsa ni professional nga option ra gali nila ang kanang pagtuo sa ilang relihiyon. Kanang ilang pagtuo sa ilang relihiyon nga Katoliko, option lang. Nga naman, kay pwede raman mo ingon sila nga adili ta mutuoan ng simbahan, no? Labi na kung magpanday nagbalaod. Niya ang tao gusto anang contraception o divorce ba pananglit na pagaliuban ganahan anang same-sex marriage. Unya nawala naman na sa pagtulunan, nawala naman na sa teaching sa morality, supak magyud na ang simbahan ana, unya unsa may palabihon. Ana dayon naman na sa kuan doktrina sa balaod sa tao, separation between the church and state. Kadumdum ko anang pagdeklara og separation between the church and state. Murag ang Amerika mo'y nag-una ana kung wa ko masayop ha pag hinumdum sa akong pamasa. Murag ang Amerika mo'y nag-una ana kanang doktrina ha then gisunod-sunod lang pod sa mga gobyerno sa tao. Kay tamis man good sayo nang tamis man good kay mayon kag i-separate ang church and state. Ang state dayon ang gobyerno sa tao pwede na siya magbuot og iya gyud nga bisag dili na paminahon ang simbahan. O kana gani kung ato gyud ang ayuhon wala ba mo kahibalo research lang gud mo anang masonry kanang kung sa iya gyung kana abang mga teaching doktrina naara ba gyud anggid-anggid ana nagali mo pusanginlan ng masonry ana. Kanang doktrinang gipakatap kay diha man matuman ng ilang hidden agenda anang pagguba sa simbahan iyang mga doktrina. Ano mo nang gipakatap gihimo ng insakto kuno na nga ang gobyerno sa tao pwede nang dili paminahon ang tingog sa Dios nga naa sa simbahan. Kaklaro ana Mateo 18:17 unsa may mabasa sa Mateo 18:17 kinahanglan sige nato ning labason kay sige maguning tabun-tabunan siya no. The moment gani nga dili na ta mutuo sa simbahan kay priority nato ang doktrina ra sa tao, ang gobyerno ra sa tao, ato lang himo ang opsyon ang gitudlo sa simbahan sa to pa pwede ra dayta dili mutuo sa Dios. Tingog day na sa Diyos ng simbahan Veritas sa pamanday lain nga ang Diyos na naghimo magprotokol diri sa kalibutan dili man mo ingon nga kinahanglan ako ra gyung tingog nga mosulti ko diha munaog kus langit makigistorya ko ninyo dili man ingon ana ang Diyos kung moistorya. Ang proseso sa Diyos, ang hanay sa Diyos sa iyang pakigistorya sa tao, naa kanang sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Nga ang Diyos nakigistorya pinaagis mga propeta sa daang kasabutan. Sa bag-ong kasabutan, nakigistorya pinaagi sa iyang anak nga si Kristo. Unya si Kristo po nag-ingon nga magtukod kog simbahan. Ang unang mga sakop mga apostol, akong tudluan sa akong mga pagtulunan, gisuguon ako sa pagpanlakaw. Niingon pagid siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya dili ta minaw simbahan. Na niingon pa gyud si San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya dili gihapon ta minaw simbahan. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kinsa man day ang atong himuong haligi og sukaranan sa kamatuoran ang gobyerno sa tao? Wala biya ko maingon nga dili ta maminaw, di ta motahod sa gobyerno sa tao. Ha? Wala. Ha? Kay mismo ang simbahan nagtudlo nga tahuron ang gobyerno sa tao. Tahuron ang gobyerno sa tao basta dili mahisupak sa unsay gitudlo sa simbahan. Ngano man? Kay ang gobyerno sa tao nganong gitugot na sa Dios tungod kay makatabang po ng gobyerno sa tao. Mo bitaw kato si Saint Henry atong hinumduman katong emperador gali usa sa nahimong emperador dito sa Alemania sa mga ika-10 nga siglo og 11 natoy nahimong usa sa emperador dito nga si Saint Henry no nga nag-ingon siya nga temporal power was given by God for the good of the people. Mao na hinungdan nga gitugtan pud ang gobyerno sa tao kay makatabang man pud ang gobyerno sa tao. Pero wala mo ingon nga kung ang gobyerno mo tabang supakon ang tingog sa simbahan, wala. Kinahanglan tahuron gihapon ang moral teaching. Sa to pa, kung maghimog balaod ang gobyerno sa tao, dili supakon ang moral teaching, ipahaom.
Ingon ana, mo bitaw nga ang atong sentro karon sa pagtuo, wala gyud mo sugot ang Dios nga diha sa Vatican kay ang Roma, no? Ang Vatican naa man sa Roma. Oo. Sakop man diha sa Roma. Unang ang Dios iya gyung gipahigawas na nga ang Vatican dili gyud mahimong gobyerno sa tao, no? Mao na nga ang diha sa Vatican ang atong pope, atong leader gyud mao ra po'y head diha sa maong lugar, no? Muna head of state at the same time head of the church, no? Kay kung para nako kabubuton man gyud sa Dios kay kung nahitabo pa nga ang Vatican na lain ang head diha nga sa estado, so maghimo unyag balaod nga masupak sa pagtulunan sa simbahan, so murag maguba ba ang anay sa atong relihiyon nga Katoliko, no? Mauna nga wa gyud mutugot ang Dios niya na mauna kanang atong Vatican ang atong Pope Ragoy leader diha, no? Parang dili mahilabtan ang atong moral teaching, di ba? O mao na hinungdan. Pero sa mga gobyerno sa tao, pwede supakon ng pagtulunan sa atong simbahan, no? Di ba? Pero mao lagi unsay giingon diya sa buhat 5:29, it's better to obey God than men. Buot pasabot kon ang gobyerno sa tao sungagon ang gobyerno sa Dios nga mao nang simbahan bahalag pat yun tang mga Kristiyanos musugot ta ana, no? Musugot ta ana. Presrago na atong nahitabo sa panahon ni Emperor Nero, katong emperador nga pagano nga wala mo dawat sa Christianity. Ilang gilutos ang Katolisismo o Kristyanismo nga didto sa unang siglo, no? Katong wa pa gyud mahinganlig Katoliko ba, no? Ang katong gitawag lag mga Kristiyanos, no? Dito sa unang siglo kay nasugdan ning tawag-tawag og Catholic niadto namang 110 AD, di ba? Pero kuan before ana Christians ra may tawag ana, gilutos na sa Imperyong Romanhon og usagalis namatay niadto nga panglutos ni Emperor Nero kato si kuan si Obispo Ignacio, no? Nya sunod pod sila dayong Pablo ug Pedro puros na naman martir dito sa Roma. Ngano man kay gipalabi nila ang pagtuo sa simbahan o sa iglesia, ang relihiyon gipalabi nila ang pagtuo sa Dios kaysa tingog ra sa emperador nga wala mo tuog Dios. Unya ang ato pong gobyerno ron natuo mag-Dios kay naaman as preamble nga magpatabang sa aid sa Divine Almighty, di ba? Basahan ra ninyo ng preamble nga nagpasabot nga ang ato dayong gobyerno sa tao nagtuo pud og Dios kay nangayo man og panabang sa Dios. Sa ato pa kung ang gobyerno mangayog panabang sa Dios, but pasabot dili pud unta niya supakon ang gitudlo sa Dios, no? Unya ang gobyerno dili po siya kaingon ba nga ang Dios mo tudlo, okay, pero og simbahan dili oy naunsa man na nawala na pod ang hanay, wala na pod masubay sa hanay kun moingon ta nga ang simbahan dili na pagtulunan sa Dios, no? Ngano man kaya ang proseso mao man to nga ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta. Dayon sa bag-ong kasabutan nakig-istorya pinaagi ni Kristo og si Kristo nagtukod og simbahan, ang unang mga sakop mga apostol. Dayon iyang gitahasan sa pagpanudlo. Dayon kanang sa Mateo 18:17 mao ra ba gyud nay bersikulos Biblia nga makaingon ta nga final arbiter ang simbahan diri sa yuta, dili gali gobyerno sa tao. Dili gali ang Supreme Court sa gobyerno sa tao ang final arbiter kung maghiskot tag Biblia. Basahan ninyo Mateo 18:17 nga kung doon na gali bangi, doon na gali dili pagkasinabot, iadto kuno sa simbahan. Unya kung dili kuno maminaw simbahan, isipong magkasasala. Wa gyud giingon diha nga iadto sa gobyerno sa tao. Pero wala ko moingon nga di ta mo tahor sa gobyerno sa tao. Kay na suro Roma 13:1 ngadto sa 7 tahoron ang gobyerno sa tao, no? Tahoron. Pero kung dili masupag ang balaod sa gobyerno sa balaod sa Dios, mo bitaw nga kanang pagbayad sa buhis maayo man na. Mo na nga ang simbahan wala ta did-i nga mo mubayad og buhis. Gisugo pagalita nga kinahanglan mubayad gyud og buhis. Okay, ang temporal lagi power kanang gobyerno sa tao gitugot na sa Dios para sa kaayuhan sa mga tao. Kay ang gobyerno makatabang man gyud sa katawhan, no? Kung kuan para saan nang paghimo og mga trabaho ug unsa pa na
daghang buhaton para sa panginabuhi sa tao diri sa kalibutan. Pero kung ang gobyerno gali supako na ng pagtulunan sa Dios nga gitudlo sa simbahan, dili na namayo. Dili na namayo. Mapara sa atong gihimo ni Emperor Nero, unsa man akato grabe man puto si Emperor Nero kay di magid puto mutuo pod si Christianity. Gipamatay man gali mga Kristiyano. Nga ang atong gobyerno ron, mga Kristiyano raman po nato, mga politiko, kasagaran gali, mga Katoliko raman na. Pero supakon laging pagtulunan. Mauni nga nung ako ning gisgutan kay duol na raba po eleksyon. Para kamong naminaw ron, ang kanabang gahid gali nga gitudlo sa atong simbahan ato unta ng tamdan. Dili unta ta magbutang og kanang politiko da sa atong panggobyerno nga dili mo tahod sa pagtulunan sa simbahan, no? Nga ugma pohon ato pagyuning palapdan og ayo, no, og sa musunod pa, no, ato mo sentro ta hinay-hinay sa kining atong eleksyon, no, maghatag sa tag mga background ngano nga ang tingog sa simbahan mo'y himuon natong source sa atong mga desisyon, dili nang tingog ras tao. Kay ang tingog ras tao masipyat man na ang simbahan na may Holy Spirit niya. When it come to faith and morals, mo nang mas kasaligan ang tingog sa simbahan because of the Holy Spirit. Kay kung moingon ta nga isalig lang sa Ginoo, ang iyang simbahan isalig lang sa tawhanong galamhan sa mga pari, mga obispo, dili gyud ta kasalig sa atong simbahan. Pero ang Ginoo wala man mubuot nga isalig ra sa tawhanong galamhan ang pagpadagan sa iyang simbahan sa pagpanudlo. Unsa may gingon sa Ginoo dias Biblia, Juan 14, mangayo ako og laing manlalaban. Samahan nga ipadala kaninyo og makig-uban og mugiya kaninyo. Ngano man, kay ang Espiritu Santo dili man na masayop. Masayop din ang Dios. Una nga ngano si Veritas, matingala siguro mo ni Veritas nganong depensa man gyud Veritas sa simbahan, no? Nga makasasala raman po ng mga pari kay mga tao raman po na. Akong klaruhon ninyo, wala ko nanalipod, wala ko magdepensa sa mga abusos mga pari, no? Wala ko magdepensa na. Kay balo kong mga tao na sila, no? Ang akong gidipinsahan sa simbahan ang iyang mga pagtulunan nga gigiyahan sa Espiritu Santo sugod pa niadtong Pentecostes. Kay ang Espiritu Santo napadala niadtong mga Pentecostes. Pananglitan, ang simbahan dili masayop kung magmisa kay sugo na ni Kristo. Ang simbahan mga pare dili masayop kung mubasa og kanang gospel kay nanas Biblia. Asa ra masayop ang pare kung magtudlo ra iyang kaugalingon og kanang iyang binuhatan nga wala magsubay sa gitudlo niya. Muna akong klaruhon mo si Veritas na nalipod sa faith and morals, mga pagtulunan nga makaluwas kay giya na, dikta na sa Espiritu Santo, no? Nya unsa may prueba nga napadala ang Espiritu Santo sa simbahan kanang adlaw sa Pentecostes na sa buhat 5 mga tinahod nga tigpaminaw. Wala po tayo igong panahon. Okay, padayon na po tayo ugma. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, no? Ang atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Sibero Kairmari, ubanas mga kaparian. Kining ubos ninyong alagad sa tulumanon lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong mga amigo sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba. Hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias
Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.